sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong hapon kanatong tanan mga kaigsunan ko diha kan Kristo Jesus ug ang akong pagtimbaya kaninyo diha sa ngalan sa ato ang Ginoong labing makagagahon sa tanan. So dili pa ako magsugod nining ako ang topic karon nga mao ang indulhensya. Gusto unta ko nga magpasalamat sa mga tao nga gihatagan ako og kanang opportunity nga magka-atubang ninyo karong hapuna sa tanan nga mga anak karon nag-uban ka nako dinhi ug sa mga nagsunod kanato sa ato ang video karon. Una, magpasalamat ako, tugote ako, pagpasalamat sa Dios nga makagagahon sa tanan nga tungod kaniya gihatagan kita sa grasya sa kaalam ug kaisog aron labanan ng ato ang tinuoang Katoliko. Ikaduha, mangayo usab ako ug pasalamat sa ato ang CFD Grandmaster, sa atong maestro sa CFD si Brother Socrates Fernandez, sa ato ang talahuron nga presidente sa CFD National si Brad Adam Amper, sa ato ang presidente sa chapter sa Guba o sa ato ang presidente sa Extraordinary Ministers of the Holy Communion sa Santo Niño Parish sa Guba si Tatay Tami Cabonay. O usab magpasalamat usab ako sa tanan nga mga tao nga nagpaluyo nga akong gitabi karon ug sa mga tao nga nagpailan nako niining CFD kay tungod niini gihatagan ako opportunity nga mulaban sa ato ang pagtuo kay walay lain pang mas bilihong gasa ang pagkiglantugi ug ang paglaban pagdipinsa sa ato ang balaanong pagtuo. Ang akong topic karon mga kaigsuonan mao ang indulhensya. Kung sa English pa, indulgence. Kani indulhensya mga kaigsuonan sa panudlo sa atong simbahan. Makita nato sa CCC number 1471 nga ang indulhensya mao ang pagpasaylo sa kastigo temporal gumikan sa sala nga humana na nga gipasaylo. Kay makita gyud nato nga mao ni ang tudlo sa atong simbahan. O gipakita sa dinhi sa FCD page 315 ug sa CCC 1497 ang magtotoo pinaagi sa ang pagtotoo pinaagi sa iyang mga kapasayloan sa usag-usa mao na makapahinlo nato madala nato ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Unsa may pagsupak nining indulhensya? Ug atong balikon pagtan-aw mga kaigsuonan during the 14th century dunay usa ka mongheng Bavariano nga dito sa Alemanya sa Germany nga nibuhat o ginatawag natong 90-page thesis nga gilansang niya atubangan sa pultahan sa simbahan nila dito ug nag-ingon nga ang simbahan corrupt o hilig manaot sa mga tao tungod kay ang mga pobre gikaltasan niya kay ang indulhensya gibaligya. Kinsa man kadtong tawhana? Si Martin Luther nga mao ang amahan sa mga protestante nga hangtod karon naingon na naglipak ang ilahang mga kongregasyon kay nagkabahin-bahin na tungod sa kadaghang mga interpretasyon. Makita nato nga sa pagtudlo ang ilang gisupak nga kung mao kini ang magtangtang sa bahin sa kinatibuk-an sa mga sala sa kastigo temporal, sayop yun kini. Kay mato pa sa 1 Juan 1:7, nagsulti nga ang dugo ni Kristo mo'y maghinlo sa tanang kasalanan. Ug misulti usab sa Hebreo 9:22, kay gawas sa pagpaagas sa dugo, wala nay pasaylo sa mga sala. Ang Iglesia Katolika usab gitudlo ni Papa Pio Ikasiyam o ni Pope Pius IX ni adtong September 30, 1852 ang pag-ampo nga matamis nga kasing-kasing ni Maria maako ka nga kaluwasan. Kani nga pag-ampo maghatag og 300 ka adlaw nga indulhensya. Moingon nga atong mga kaigsuonan sa ubang relihiyon usa kini ka pagpasipala kay walay laing ngalan nga makaluwas kundi ang ngalan sa ato ang Ginoong Hesukristo. Matud pa sa buhat 4:12. Mga kaigsuonan kaning pagbuhat nato og indulhensya dili kini sayo. Ano man? Kay ang indulhensya man gud mo na siya makatangtang sa mga
ginatawag nato mga byproducts of sin. Unsa man yung mga byproducts of sin? Kanang kalisa, kahadlo, mga kaguol. Una sa tanan gihatagan nga angay natong masayuran nga kining kastigo temporal nga makuha o matangtang sa Santa Iglesia mao ang silo temporal nga gikan sa Dios ug sa mga disiplina nga gipasa sa simbahan sukad pa sa sinugdan. Kay ang simbahan tuna man say mga balaod. Di ba? Nasayman sa nato sa balaan nga kasulatan nga punuan sa Biblia gihatagan sa gahom sa pag-enforce anang mga balaura. Asa man ni mabasa? Mateo 18:18. Nagsulti dito bisan unsa nga inyong gapuson dinhi sa yuta, magapos dito sa langit, o bisan unsa nga gapuson ninyo sa o bisan unsa nga tugtan ninyo sa yuta, tugtan usab dito sa langit. Ang mga punuan sa balaan nga iglesia nagbuhat og lagda nga masakop sa mga tulumanon natong mga Kristiyanos. Asa man ni mabasa? Sa buhat 16:4. Ug si San Pablo sa miingon nga dili ba nga anaa sa sulod sa iglesia ang inyong paghuman. Palagputa gikan sa inyong taliwala ang mga taong dautan. So gihatagan ang iglesia og power invested nga mo enforce sa mga rules nga kanang ginatawag nga gigapos sa yuta o ginapos usab dito sa langit. Unsa man nga mga rules kanang pinasubay nato sa ato ang mga lagda dinhi sa ato ang simbahan sama sa pagpatay mao na mga parihaan ng abortion, sa pagpatay sa mga tao ug sa uban pang mga sala nga mortal. Si San Pablo gihapon ang mipahayag usab nga siya makahimo pagpasaylo sa disiplina. Mao na gitawag og disciplinary forgiveness. Mabasa nato sa 2 Corinto 2:10. Ug mao kana ang gitawag og indulhensya. The disciplinary forgiveness mo na siya ang pagtangtang sa kastigo temporal nga silot nga gipakanaog sa punuan sa simbahan. Unsa man yung mga silot nga gipakanaog sa punuan sa simbahan man ginatawag nato mga excommunication. Excomulga. Mo na siya nga ang tao dili tugtan sa pagkalawat, pagkuha sa mga sakramento tungod kay nakabuhat siya mga heresiya o nakasupak gayud sa mga dagko nga mga balaod sa atuang simbahan. Pananglin, makadapat kag pare. Ma-excomulgar ka, ma-excommunicate ka. Kay unya di ka makalawat, mahimo sang kuhaon ni sa obispo. Kay obispo na katungod nga mukuha aning excommunication kay siya man sa namuhatag. Mahimo sa na siya unya kanang kay ang tao kay nagpakita na magpagpasol mahimo na siya ug kanang aktuha sa pagkuha maunang gitawag nato nga indulhensya. Ug mahimo nga bahin lang usab ni ana pinaagi sa pag-ilis ug pipila ka pangadyon ng mga sakripisyo. Nay mga sakripisyo man gud nga kanang pangadyon pabihaan ng mga ipanghatag, maihaan ng mga ipanghatag sa inigumang kumpisal, mga penitensya. Ipanghatag inigumang kumpisal. Nga may mo sampahin na siya, unya mo may gitawag na itong indulhensya partial. Makakuha ni siya og mga sala, mga bunga sa kastigo, ikan ka na ito, apan dili gid makuha tanan. Kay partial naman siya, from the word partial indulgence. Mo na siya ang, for example, nakay 5 ka mga salang dagko, atong bana-banaon nga makuha na nagtulo, duha. Mo na siya, kaya di man makuha tanan, it's a partial indulgence. Apan, nasa na gitawag natong tipuok pod nga pagkuha, nga mo na ginatawag natong indulhensya plenaria. Kining indulhensya plenaria mamahimo ning ihatag sa pagsunod sa mga pangadyon, pabihaan ng dayguntang imong kaulay, sa pagbuhat sa mga akto sa kaluoy, sa pagbuhat usab anang mga pilgrimages, pabihaan ng ibuhat natong karon sa 500 years sa ato ang Kristohanan nga pagtuo nga mabisita tas mga simbahan makaangkon ta sa indulhensya plenaria. Bahin sad sa bisan makita nato sa daang tugon. Si David nga gipasaylo sa iyang mga sala. Apan si Nathan, si propeta Nathan nihatag gihapon niya og kastigo nga temporal nga bata nga mataw kaniya gikan
Gikan kaniya mamatay. Asa ni mabasa? Sa 2 Samuel 12:13 hangtod sa 14. Kini nagpasabot nga giaprobahan sa Dios ang pagdisiplina sa tao ngadto sa usa ka masalaypon. Asa man sa ninato sa concrete example ani, pananglitan repentant ka, gikan ka nagpa-abort sa imong bata, mangumpisal ka sa obispo. Hatagan ka sa obispo og responsibility nga imuhang pagabuhaton aron mabayaran na ang imong sala. Unsa may mga example ani, pagtabang sa mga kabos, pagtabang sa mga piniriso, pagtabang sa mga nanginahanglan. Iyon ana. Ug kani usab nga pag-ampo mga kaigsuonan nga nag-ingon, matamis nga kasing-kasing ni Maria, maako ka nga kaluwasan, O sweet heart of Mary, may I earn salvation. Nga naman nga ang gisulti man nila, sakto ang ilang gisulti nga si Jesus ra gyud ang ngalan nga angay nato sa piton ato, si Jesus ra gyud mao ni ang ngalan nga makaluwas. Apan ang atoang pagsampit ana nga prayer, wala ta nag-ingon si Mama Maria mao'y atong paluwason. Gani atong pangamuyuan si Mama Maria nga hatagan kita sa sama niya nga kasing-kasing. That Mary would give us a heart like hers. Nga aron kita makadawat ta sa atong Ginoo ug maato nato ang kaluwasan. Nining pag-ampo, masabot usab nato nga ang kasing-kasing ni Maria, kasing-kasing nga putli, kasing-kasing nga surundon, kasing-kasing nga nagdaig sa Dios labaw sa tanan. Mao na nga ato gid in taon gipangayo gid in taon anang pag-ampua, dili nga kita luwason ni Maria, kundi pinaagi sa atong pangamuyo ni Maria, hatagan unta ta niya sama nga kasing-kasing nga madawat nato ang kaluwasan nga gisaad sa ato ang mananubos. Ug ato sang tan-awon, diaan ang atong paghupot sa maong pag-ampo nga mahisama nga atong kasing-kasing, maato gyud ang kaluwasan kay sunod naman ta sa Ginoo. Sama ra kini sa giingon ni San Pablo, magsunod kamo kanako ingon nga nagsunod ako kang Kristo. Asa man mabasa? 1 Korinto 11:1. Sama kita nga nagsunod sa panig-ingnan sa mga naguna kanato, sa mga balaang tao nga naguna kanato. Nagsunod kita. Sama sa nagsunod ta sa mga balaang tao nga naguna kanato, nga nagsunod usab sila kang Kristo, nagsunod usab kita sa panig-ingnan kang Kristo. Kaya the lives of the holy ones and the saints reflect that of Christ. Reflect that of God. Wala ni magpasabot nga ang kaning gisulti ni San Pablo sa 1 Korinto 11:1 nga pinaagi niya maluwas na atong mga sa dili. Pinaagi siya paig-ingnan nga atong masunod. Pinaagi sa iyahang mga buhat nga atong masunod, nga maato nato ang himpit nga kaluwasan. Pinaagi sa ilang example. Ug mao na siya nga dili gyud mawad-an og ganti, dili gyud makuan kay sa ato ang paghingalos, sa ato ang pagpangayo pasaylo sa ato ang Ginoo sa pagsunod nato sa iyahang dalan. Gikuan man sad nga iway kita sa mga dagkong mga katalagman, sa dagkong nga mga kadao. Kay gisulti usab sa Lucas 11:41, apan panglimos kamong mga butang sa sulod, ug tan-awa magamahinlo ang tanang mga butang diha kaninyo. Put pasabot nga mangayo ta sa Ginoo, mahimo jud kaayo nga iya hatang grantan og mga graces, mga grasya aron kita magpadayon ni atong panaw sa kalibutan nga anaa kita uban kaniya wisiya anaa dinhi sa atong kasing-kasing. Isa-isa usab sa daang tugon nga ang pag-ampo mga buhat sa maayo, panghatag og limos sa mga kabos, makaiway sa kadautan ug sa mangil-an nga kamatayon. Ug usab makapahimo nato sa pagkabot sa pasaylo sa atong mga sala. Gikan sa Tobias 12:9.
Mo bitaw ng mga kaigsuonan nga with the acts of mercy, with the acts of compassion, sa pagbuhat nato, sa pagpangayo natong pasaylo atong giubanan sa maayong buhat, kita mahingpit gyud ang atoang pagkadawat sa kaluwasan. Nganuman kay ang atoang pagtuo ug wala gali na siya ubaning buhat, patay na siya. Ug igo rata magsigig pangadji nga wala ta magtan-aw sa atong isig katawo nga nagkalisod, wa ta motabang kanang ato ang pagpangadji, wala naay pulos. Kay unsaon man tanan nga gikan sa ulahanan sa altar hangtod sa kinapalaanan nga dapit niini, sige kag ingon Dios ko, dunggay taw na ako nga usa ka makasasala. Unya ni gawas nimo sa simbahan, pirti gyapon nimong saway. Di kay kakaako og hatag di kay kakaako og hatag og tabang sa imong mga igsoon nga nanghinahanglan. Wa gyapon ay pulos. Kay sa gisulti sa sulat ni San Pablo ngadto sa Apostol Santiago nag-ingon nga ang pagtuo nga wala uban ni sa buhat, patay. Sama kini sa sapa nga walay tubig nga nagagas sa sapa uga. Busa dili gayon gusto nga ingon ang pagtuo lamang ang makaluwas. Yun saon na kita na magsigit ang ampo niya nga iniabot nato sa gawas dili man ta makabuhat og maayo sa atong isig katawo. Kay ang pagtuo nga nagabuhat kini tungod sa gugma. Na nato mabasa sa Galacia 5:6. Umatod pa ni San Pablo nga si Jesus atubangan ni Pilato naghimog maayong pagsugid. Ug ako nagtugon kanimo nga bantayan mo ang sugo nga makahingkawas kini sa buling ug mahingkawas sa pagsaway ngadto sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Nga mabasa nato sa 1 Timoteo 6:13 hangtod sa 14. Sa ingon dili kayo dautan ang pagbuhat og mga sakripisyo. Yung dautan kung ta magbuhat og mga sakripisyo, why would we reach out to others? Kung moingon ang mga kaigsuonan sa ubang sikta nga sapat na ang pagtuo para maluwas ta, ngano na pa may magbuhat og mga reach out, mga outreach, mga pagtabang, mga mission. Kung pagtuo raman di ay, magsilin lang ang tagpuyo sa simbahan, di ba? So atong tan-awon man gud sakripisyo pagampo tungod sa ngalan sa Dios nga mahimong pag-usab sa makadawat sa Dios nun nga idulhin siya nga takos nga mahatag kanato nga makakuha sa kastigo temporal tungod sa sala nga human ang gipasaylo. Mao bitaw na nga ini ko man ato pangumpisan mga G sa tanang penitensya ug motabang ta sa tong isig katawo usa pa ta fully gyud nga mapasaylo. Diba? Ni ana mapahimalusan nato ang bunga sa dugo ni Kristo pinaagi sa pagtuo nga nagbuhat sa gugma. Kay pinaagi sa nagluwas nato, pinaagi sa dugo ni Kristo. Kita usab andam sa runtata nga muula sa ato ang kaugalingon nga dugo. Dili lang kay ingon nga dapat dito magpakamatay para sa atong isig katawo. Ang pagtabang lang kanila mao gyud na siya inubanan sa pagampo mo nay makadawat nato sa matuon nga kaluwasan. Ug sa gisult ug ako sang i-refute ang gisulti ni Martin Luther, nisulti gito siya nga the church is corrupt. The church is the devil's the devil's follower. Tungod anang corruption daw kunusod sa simbahan. Which is ngano makaingon man siya nga corruption sa panahon sa simbahan, diba? The church is the largest charitable organization. Unya sa kadtuing taong panahon nga ang mga indulhensya gipanghatag magyud taon makaingon man sa gyud nga the church needs also nga sustenance man sad. Di man sa kaingon nga ang tao di man sa mayon nga mga pari mabuhi ra sa mga hostiya sugod. Mo gyud na nga sa karaan nga proverbio nag-ingon sa karaan nga Latin nga proverbio nag-ingon obe missa esta mensa. Sa human sa pag-ampo anaa ang sustenance nga dapat atong kuano ato i-translate literally human sa misa adunay lamisa kay ang mga tawo manginahanglan man gyud og sustenensya aron magpadayon sa ilang ministry. Unsaon na lang di nato pagkanon ang mga nagbudlay para sa atong kaluwasan, di ba? Ug ato punta na pud sa Ecclesiastes 3:10 nga pagkaon kamo pag-inom kay kana
budlay sa Dios. Mao na siya ganti nato sa Ginoo sa ato ang humanly self. Paganti nato sa atong humanly self nga gikan sa ato ang kahagop. Sa pagtabang at isip mamumuota sa atong isig kataw. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga kining pagbuok kining taong indulhensya dili gid intaw ni siya sayo. Dili gid intaw na siya sayo mga kaigsuonan. Kay kana siya mo na siya ang papa sa atong mga sala nga nagpabilin, mga product sa atong mga sala nagpabilin after ana gitawag nato nga pagpangayong pasaylo sa ato ang Ginoo. Usa ba itong hinumduman mga igsoon sa kanunay, hindi pa ko itapuson, nga ang pagtuo o ang pag-ampo nga dili inubanan sa maayong buhat, patay gayon. Salamat, may hapon datong tanan, sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo,